Hay dong Binhamin. Amping biya si mong trabaho dong Binhamin ha. Daghan kay nagpa-discourage sa kuha ay ako mga abingang bakla dong Binhamin ay ngano kunong gisugot ako no ka nga usar man intawong kaka-tracking. Ako sila giingnan oy nga magbuot man mo oy nga mao may sugo sa akong kasing-kasing ya mao say sugo sa iyang kasing-kasing. Magbuot di mo bisag unsa pa nay trabaho sa usa ka tawo. Basta ang importante nga tinud-anay siyang nahigugmas imo ha. Ako sila giprangkahan dong Binhamin oy. Nangauwaw intawon sila ako mga barkadang bakla. Wa sila katingog uy. Ngano magbuot man sila sa akong kinabuhi uy nga. Ako man ni pagbuot nga magkauyab ta og sugton ti ka dong Binhamin. Dong Binhamin. Buhata biya ang tanan nga malipay ko dong Binhamin ha. Ayaw biya ako pasakit dong Binhamin ha. Basin kantsawan ko sa akong mga barkadang bakla ba nga muni muna. Di man jud ka maminaw sa mua. Yung nanti kang ayaw sugutan ng tracking. Wala ay. Di-lockdown kay nila imong trabaho dong Binhamin ay pero para nako dong Binhamin no proud kay ko kay kada imong trabaho dili na kanang dinautan tinarong na imong panrabaho para sa kuha Binhamin salamat sa gugmang imong gihatag dong Binhamin ha amping biya kanunay may love ha I love you so much dong Binhamin I miss you na amping kanunay